Ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teres Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rachel. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may usami ka anak sa akong asawa. Taguan na lang ang akong kumpletong address diri sa Mindanao. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Rachel, buntis ng imong asawa? Ha? Murag di man ma? Wa may gingon ako si Carla. Naginom ba na siya pills sige? Kaya lagi, di siya gusto nga mamanghura ng among anak tungod lagi sa kalisod o kamahal sa mga palitunon karon. Mao ba? Unya, anong dako man na siyag tiyan? Dako bagod? Murag bil-bil ra masiguro na ma? Dili na mo bil-bil, oy. Nidako gid ang tiyan sa imong asawa. Unsa? Bitaw, Chel. Nasi nakaingon anak na ko nga, di ba ko na ko buntis? Ha? So man ako pagkabuntis, nga nagtumar man kog pills, aron di ko mamaptos. Pero murag magbida ko to ang imong tiyan. Ha? Nakabantay sa bitaw kong murag bugat ng akong tiyan ay. Pero makoy kipati nga sintomas nga maptos ko. Wadto ka tag manghihilot day. Ha? Buntis ka gid, Inday. Ha? Uy, nga nung nabuntis gud ko. Natural kay may bana ka man. Imong bana man ka ning gwapo nimong kuyog. Salamat, Lola ha. Kung ingon ini kagwapong imong bana, sugot oy nga mo mabdos ka. Mura ka manggug na tinga. Kuan manggod manang. Lalaki ba yan ning inyong anak? Yes! Ako na! Gusto ko lalaking anak. Mabdos gilay ka, Carla. Okay. Diyan natas bay. Pagamping ha. Ampingin ang atong anak. Laki ba yan ha? Chel, pwede ta magpatanaw, doktor? Kay di man dyan ko kumbinsido nga maptos ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Gibati sa kong asawa nga dili gid siya mabdos. Kay lagi mi gamit siya og pills. Bisan gani kuno og dili mi mag-sex, mutumar magid siya og pills. Wa siya palta sa pagtumar niini. Mao nga nakasiguro siya nga dili gid siya mabdos. Mao to nga aron sa pagsiguro, amo na lang siya gida sa doktor. Ug unya, Wa may bata ang imong tiyan. unsa dok? Ingon pa bitaw ko. Wa ko'y feeling nga maptos ko. Nya, dok, nganong midako man ang iyang tiyan? Magpa-ultrasound ta aron atong maklaro. Okay. Sige, dok. Yan ang resulta sa ultrasound sa kong asawa, dok. Uh-huh. Wa gyud bata sud sa iyang tiyan. Kundili tubig. Tubig. Tubig ang nakaingon nga nung midako ang akong tiyan, Dok. Obserbahan lang sa natong usa ka semana. Tamba lang una ta. Pero og dili gyud ni gani mo gamay ang imong tiyan, mag-usab tag ultrasound. Sige, dok. Chel, kutasan na lagi ko. Bugat ng akong tiyan. Nga ang kibida ko managmaya ng tiyan mo. Balik na tas, doktor. Hilaos na lang ko sa ospital, be. Kutas naman kayo ng tiyan, ah. O sige, hospital ta. Ascites kini. Gusto mo na, dok? Gusto nga ng doktor nga nagtanaw ninyo. Tubig ang soda ng imong tiyan, misis. O kinahanglan nga ato kining kuha ng tubig. O pagkauman, ultrasound pagkitag balik ha. Kay may lain pa ko nakita nga sakit ni mo na. May bugon ang imong matris. Unsa? Gikuhaan gyud og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Ug may gipatumar nga tambal para pahili sa bugon kay gamay pa masab kuno ni. Pero human sa usa ka buwan, mibalik magdako ang tiyan sa akong asawa. Ang ingon sa uban nga amo ko nung ipabinisaya kay basin og gipadautan. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, midako ang tiyan sa kong asawa. Nagtuo mi nga mabdo siya, diya nga gipahilot namo. Apan ingon sa doktor, ascites man kuno. Unsa man sakit? Diin man na makuha sa kong asawa. Ikaduhang pangutana, gikuhaan og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Apan, human sa kabuan, mibalik magdako ang iyang tiyan. Wa ba ni kaayuhan sa kita o magbalik-balik na lang? Ikatulong pangutana, may nakita sab nga gamay nga bugon sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsigi niya og tumar og pills, sud na sa 3 ka tuig nga way palta sa pagtumar o bisan dili gani may mag-sex, mutumar gid siya? Ikaupat og katapusan. Nagingon ang among silingan nga amo kuno ning patambalan og binisaya ang akong asawa. Kay basin kuno og nabuyagan o gipadautan. O ganong mibalik mang pagdako ang iyang tiyan. Maayo pa kani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rachel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi kasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran
official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Inyong mga legal ng mga problema, si Atty. Eileen Batan ang mutambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan ng mga karong adlaw mo kini nga character is built through fitful choices. Stay true to what is right. You do what you think is right as long as it is not against the law. Of course, it is not against the law kay right man, no? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Richel Minyo, may usa ka anak taga Mindanao. May tugod ni siya ang asawa, no? May mga taga Mindanao nga atong mga great, no? Daghan tay tag mga kaila sa Mindanao. Mga taga Sarangani, no? Permira banda, musta naman si Dr. Joe Ruiz, no? O John Mata, Dr. John Mata, musta naman mo diya sa Mindanao, mga taga Davao. Si Ma'am Juliet o si Frankie Kamingi diya sa Siargao. Okay? Ug nagisulat diri si Dana Mier sa Kandulawan, Talisay City. Ako lang basahon gikan ni Dana Mier. Mayang pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain Josepina Kunsyal diya sa Kandulawan. Ug atong active nga konsehal diya nga iyang anak si Jonathan Kunsyal. Mga Mier family, Gabriel Bajon, Asida, Riel Gabi, Asriel, Daniel Rain, Evelyn Isubal, Lourdes Icunas ug si Jane Berbo. Mga Ortiz family, si Jocelyn Ivy ug si Romel. Garbis family, si Jules ug si Chisib. Destacamento Mirasol, si Faith ug gikan ni Blitz Marie Gerares. Gerares ba ni? So diha sa Kandulawan, Talisay City. Sa Kandulawan, Talisay City. Mga Barsulati family, Dorothy, Evelyn, Jerome, Jamaica J. Okay? Mga taga Mindanao, thank you very much. Makanunayan yung pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Richel. Unang pangutana, nidako ang tiyan sa akong asawa. Nagtuuming nabdos diyang gipahilot namo. Apan ingon ang doktor ascites man kuno. Unsa maning sakita? Diin man ni makuha sa akong asawa. Well, kining ascites mauna nga naay abnormalidad sa functioning sa imong heart, other vital organs. Ang fluid matrap diya sa tissue because of strong pressure sa sud sa blood vessel. Now, instead nga ang tubig mo sulod sa blood vessel mo paggawas na noon because of the high pressure. Mo na ang venous insufficiency ba, chronic lang disease, chronic heart problem, kulang sa mga protina og kanang mga tao nga perming nagatindog, mo na mga hinungdan ani ni mga ascites or mga edema, no? Balikon ako, cardiac, sa atay, sa renal, ug uban pa mga functioning sa lawas. Uban mga hinungdan, nga kay allergy, ug naabak kay ingnon ta katulagi ka liver problem. So aware taniya ni medical problem ni masulbad ni kung ang root cause ma-address, either heart, liver, lungs, whatever. Kay kung imo lang ning kuhaan og tubig, posible nga mobalik ra pod kung dili ma-address ang root cause nga naman nga may fluid retention sa abdominal area. Fluid ni siya. Kaduhang pangutana, ikuhaan og 8 ka litro lagi nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Panuman sa usa ka buwan, nibalik ra pud pagdako ang tiyan, wala ba di ay ni kaayuhan sa kita. Ako nang ginaingon, kinahanglan nga ma-address ang root cause nga numang naa man siya ascites. Ang usas mga tambalan is tagaan ni sila og mga diuretic, no? Mga sa ba minumduman akong diuretic, furosemide or Lasix, no? Kaya ang imong asawa imong instructionan to have low salt intake, onya avoid mga allergens, onya kinahanglan nga
Inagmatog siya ang iyang leg is higher than the heart. Sumuha ka ng mga a little pamaagi, no? So, dietary restriction. Avoid mga allergens, mga kuha niya, hubag, no? Kay daghan ni siya rason. Nganong naaman ni siya, ani. Internal medicine concern ni siya, no? Sunod nga pangutana, may nakita sab nga gamay nga bukol sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsige niya og tumar og pills, sulod na sa 3 ka tuig nga walay palta sa pagtumar o bisan dili mi mag-sex, mutumar gyud siya. Well, daghang kayong mga side effect ang pills kung sa atong mainumduman sa mga susama ani nga mga concern, kani mga babay nga mag-take og pills, posible nga magka-develop og mga adverse effect. So unsa may mga side effect aning magsigig inom og pills? Mo tender mo ang breast mo enlarge, mo tender, mo headache na spotting, ang uban dili na magregla, mo gain og weight, ang uban mag mood swing, unya mo decrease ang sexual drive aning mga babae nga nagsige inom og pills, no? Ang purpose sa pag-inom og pills kay para dili magka-buntis, no? Kung wala na plano nga inon ta control sa pagbuntis, hindi na kinala mo inom pa og pills, no? So mga mga adverse effect o side effect nga mahitabo kung ang usa ka babae masigig inom og pills. Ikaw pa ko tapos ang pangutanan. Nagingon na nga akong silingan nga amo ko nuning matambalan og binisaya akong asawa kay basin nabuyagan og dautan kay nganong nibalik dako ang tiyan, maayo ka ha? Well, ako mangod Richel, usa ka medical doctor, so akong orientation is more on the medical side of it, no? So akong balikon nganong naa man nay mga problema nga ingon ani nga mudako ang tiyan sa usa ka tao is because of cardiac, liver, lung problem, chronic ang dugo, ang fluid instead nga naa sa sud sa blood vessels mo exit na because of strong coronary kanang blood vessel pressure, no? Mo na accumulate na siya sa tiyan, onya kinahanglan nga i-address ang root cause ngano mang nahitabo man ingon ani, because kung kuhaan lang ni siya fluid, ang gitawag nato ning ascites, posible mo balik kung man nahitabo ani imong asawa nga human ikuhaan og fluid ning balik because maybe wala ma-address ang root cause sa problema. So yun natin kasabot ka sa kong speaker ni Morichel, aning kamot og po ko nga ma-satisfied ka, no, diya sa Mindanao. So regards tanan si Rose ug Bob Trinidad sa Davao City. Thank you very much sa kanayon yung pupaminaw. Hinaot nga okay rang pamunga ni Mos Durian da Bob. Nagkanara ko sa ibong farm ni duta ni imong durian plantation diya, ibog kay ko. Di ba kung nang durian mabuhi diri sa Cebu? O mabuhi mo gani, dili mamunga. So once ako si Dr. Abra, ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong problema, arada programa, kini akong suliran. Daghang kayong salamat. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!